Napuno sa kalipay ang Capitol Lobby sa Executive Building sa Davao de Oro at tulasadya nga pagsaulog sa Arts Month 2025. Ang usa ka bulan nga selebrasyon nga naghatag og higayon sa mga local artists ug kabatan-unan nga ipadayag ang ilang mga talento. Nalingaw ang mga bisita sa performance sa mga estudyante uban sa SPA dancers nga nagpakita sa ilang talento sa musika ug pagsayaw. Ang Arts Month celebration adunay tema nga ani ng sining, diwa at damdamin nga nagpasiugda sa abudansya sa artistic heritage ug padayong pagsidlak sa talento sa mga Davaoenyo artist. Usa sa gikahinamang higayon mao ang pag-ila sa featured artist sa tuiga nga si Miss Lovelyn Pretty Bulair. Iyang gisaysay ang kabalilhong kasinatian sa paghiluna sa iyang hilig sa sining ngadto sa usa ka voluntarong panginabuyan isip usa ka passion turn profession nga nakaabot sa England, Canada, Australia, Dubai ug United States. Dili lang kini usa ka selebrasyon apan usa ka pagsaulog sa talento, kabilin ug pangandoy sa mga local artists nga nagpadayon sa pagpamugna og obra alang sa katawhan ug kalibutan. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe.